Duterte nanumpa na isip bagong presidente sa nasod, mga Subuanon nalipay. Rama mo pasakaw kasong libelo sa mga taong mihingan kaniya nga adik. 5 ka mga lalaki nadakpan sa buy-bust operation sa CIDG. Malacanang sa Sugbo, inspeksyonon sa DPWH sa di pahimong opisina sa bagong presidente. Mayng hapon Sugbog Kabisayan. Nagplano na karon ang DPWH 7 nga ipaubos sa makuti nga inspeksyon ang Malacanang sa Sugbo. Labi na kay milingkod na si President Rodrigo Duterte. Si Jinky Rosit sa report. Una nang gipadayag sa Presidential Assistant for the Visayas nga si Michael Dino nga nagplano siya nga subling-ablihan ng Malacanang sa Sugbo aron himuong opisina ni President Rodrigo Duterte. Karon nga nakalingkod na sa pwesto si Duterte, posibleng mahitabo na nga gamiton ang Malacanang of the South. Usa lang kining Malacanang sa Sugbo nga gideklara nga unsafe sa DPWH atol sa linog natong tuig 2013 apan tungod sa tinguha sa atong bagong presidente nga usa kini siya sa mga buhatan nga buot niya nga himong opisina atol sa iyang formal nga paglingkod karon, nagplano ang DPWH nga subli kini nga inspeksyonon. Kaganiha giklaro sa DPWH nga dili ang tibuok building ang delikado. Apan nagplano gihapon sila nga ipaubos sa makuti nga inspeksyon ang maong istruktura. Susihon nila kung unsa ang angayang ayuhon ug usbon sa maong edipisyo. Malacanang sa Sugbo, there were some structural components like columns which were actually affected by the earthquake. No? But this does not mean that it is unfit for use per se, no? Meaning there are many interventions which can be done to retrofit and strengthen those components which have been affected. Matod sa DPWH, ang maong building ubos sa Office of the President, busa mag-agad lang sila kung kinahanglanon na ang ilang serbisyo. Giangko ni Kanlas, di sila basta-basta makasulod sa Malacanang sa Sugbo tungod kay gwardyado kini sa mga personahe gikan sa buhatan sa Pangulo. A detailed structural assessment on the building and probably even further assessing on how it can be further improved, rehabilitated for whoever would want to use it. How soon will you expect the building na ngayon nakauuna sa? Technically, that building is under the jurisdiction of the Office of the President. No? So it's not under the DPWH. I believe they have also their own technical people, but we usually are tasked to assist them in such endeavors. Okay, so you will just wait if there are instructions? Yeah, we could do that. In fact, I think the people manning or securing the place are people from the OPA, Office of the President. Hindi kami basta makapasok. So parang konti na lang siguro yung... Hopefully, no? Hopefully, because when those assessments were made in Bohol, in Cebu, they were quick assessments. Baka hindi masyadong thorough. No? So I would want a thorough assessment of the building. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Usa ka sakyanan nasunog kagahapon sa hapon sa may SMC side sa Mambaling. Ang sakyanan gipanag-iya sa usa ka Gary Fornolles nga taga-Talisay. Matud niya gikan pa siya sa shop sa sakyanan ug nakamatngon nga miaso ang makina niini. Nagtuo siya nga grounded electrical system ang hinungdan sa pagkasunog sa sakyanan nga upat pa lang kaadlaw sukad niya sa iyang pagpalit. Naay diferensya ang starter. Nya gipalitan nag kanang murag inunta battery gamay bitaw para mo start. Kasi kalimot ko start. Basta ayun na, mo start na. Ako nagi-washing kanan engine wash inner. Pagpadung ako ni pangpang ng stereo di gipawon ako stereo dan. Pero gawa man ko sug tanan. Pawon nako pala plain course. Aso-aso na. Grounded. Malfunction na dan. Lima ka lalaki nadakpan sa buy-bust operation sa mga sakop sa CIDG. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte.
Usa ang nakadagan ug 5 ang nadakpan sa buy-bust operation sa Criminal Investigation and Detection Team kagahapon sa hapon dito sa Purok Balanghoy, Humay-Humay sa Barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang 5 nga nadakpan mao sila si Ray Folbira, Alvin Mendoza, Alvin Lumungsod, Ome Torrefranca ug Brian Viral. Ang nakadagan giila nga usa ka Marlon Inopia. Matod sa team leader sa CIDG, Superintendent Fermin Armendaris III, target nila sa buy-bust operation si Inopia ug sila si Alvin Mendoza ug Alvin Lumungsod. Si Inopia ang ilang gipalitan og shabu apan nakabantay ug nakadagan. Ang subject na to sa buy-bust si certain Alvin. It so happened that duha di ako Alvin. Pero during the conduct of buy-bust operation, kining duha ka Alvin nag-conspire ko siya to commit the crime. Then actually tuloy ni sila certain Marlon Saragu sa Inopia. Tungod kay kini si Marlon mo ni kay nagdawat sa kwarta. Then gibutan niya sa iyang wallet. Then pag abot namo, as we barge in back and sulod man kami sa kanang gamay na kanang makeshift. Nakadagan siya leaving behind gatong iyang wallet una yung driver's license. Nakuha gikan sa mga nadakpan ang pinakite nga shabu nga motimbang og 15 ngadto sa 17 gramos. Gibana-bana nga mobalor kini og 180,000 pesos. Usa ka Dixie Pipito ang giilang nga supplier nila og shabu. Di naraki mo to de. Asam sa gikan din. Kana wa ko ba utrasa yun pero kung kinsa tungal lang siya ko ano, moro ko siya Dugay na ka na, sir. bago ko. Ang laing duha ka dinakpan nagkalalis atol sa pagkuha sa ilang pamahayag. Ikaw, sultis din o ayo. Pila to lingkod ninyo, kada lingkod ninyo, tagpila to? Ako may pangtanon. Para albino. Kamu madiha, kamu may isulti rin tinuod, marami kay kaluwasan. Hindi kay wag milabot. Kami wa. Si Torrefranca mitugan nga gipahimuslan lang usab niya ang hangyo sa musuyop og shabu sulod sa iyang balay nga mobayad og tag 10 pesos. Ana sila manggamit, ana, unang pagamitin ko na ko diha, pero mao lagi nga ako hindi ra ko anang akong kanang silbilong nga inya. Muhanyo mangod nga una gamit sila. O, sige, wa po ko trabaho mo, na po ko jis mo. So, maobligar lang po ko kay wa mangod. Usa sa mga nadakpan nagmahay sa iyang sala. Mihangyo kini sa bag-ong presidente Rodrigo Duterte nga hatagan siya og laing chance nga magbag-o tungod og alang sa iyang 5 ka anak. Mr. President, ang ako lang po di paabot sa inyo gusto, Mr. President, tagay lang po sa chance na baka kung gusto kong anak ay baka ito ako katagbog buhay sa kong anak ko ikaw na po ko nagbawi po ibagaway po ko kapoy gikas Manila mga po nga gusto ko magabawi sa ang anak nga magabawas ko sama na at nanumani tiba ko na yung nga ako ng gitiniwan po wala po ito sir. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Napatay nga labing dako nga drug pusher sa Sugbo nagbilin daan ug minilyon nga kwarta alang sa pagpanimalos sa makapatay kaniya. Kinigaksyonan ni Dayanara Torres. Ang hepe sa PRO7 nga si Chief Superintendent Patrocinio Comendador mibutyag nga ang 5 million pesos gihatag ni Jaguar sa usa ka drug lord aron pagpanimalos higayon nga dunay makapatay kaniya. In fact, doon na tayo na himo-him na natin nadawat nga information nga before namatay si Jaguar, nagbilin siya og 5 million pesos para sa makapatay siya. So, ihatag ni usa ka drug lord sa dito sa Muntinlupa. Midugang si Komendador nga ang kapulisan dinhi sa Rion 7 andam kanunay sa higayon nga mahitabo ang maong plano nga pagpanimalos. Matod ni Komendador, ang tibuok kapulisan sa Rion 7 maoy makontra sa drug lord gumikan kay ang Rion 7 man maoy nakapatay niini. Dili ambot kasi sila target o takibog sila target sa ila kung kasi nakapatay kang Jaguar. Pero wala na ako nag-ingon kung sa PRO7 ang tanan may nakapatay kang Jaguar.
Sukad nga namatay si Jaguar og nalubong, nasuta sa kapulisan nga wala pa mo-organize pagbalik ang mga sakop niini. Adunay dakong posibilidad nga mag-inilugay unya ang buot mopulik kang Jaguar nga gilantaw sa pulis nga moresulta sa panag-away. Sir, kaya nag-ilog naman ang mga grupo ni Jaguar o Kinsay Mudala. Sa kung posibilidad ba nga magkaunay niya sila? Di sana layo, no? Di sana layo ang posibilidad. Alang sa Aksyon Bisaya, Dayanara Torres, News 5. Nanganti karon ang kapulisan sa lalawigan sa Sugbo nga andam silang makigubat sa mga drug lords kung kinahanglanon sa panahon. Si Beatrix Hanson sa detalye. Mipadayag og kaandam ang mga sakop sa Cebu Police Provincial Office sa higayon nga makigpinusilay kanila ang mga drug lord nga ubos sa ilang area of responsibility. Lunot kini sa taho nga namalit og mga armas ang mga drug lord nga nakabase sa isla sa Camotes. Base sa intelligence report, dili lang ang mga drug personality sa maong isla ang naghupot og mga armas kundi lakip na ang ubang mga kalungsuran. Kining mga drug pushers nga nagdalag mga armas dakpon og ang kaso inigrade na mo og nya musukol di amo silang pamusilon. Nasabtan ni Guy Ranod nga ang mga drug lord andam makigpinusilay kanila. Nya kay nagstorya man ni sila nga nangandam ni sila nagdag armas, so we will not hesitate to give the full force of the law. Usa sa nasuta ni Guy Ranod ngadto sa mga drug lord nga ang ilang pagpamaligya usa lang kamatang sa panghinabuhi. Apan wala sila masayod nga makadaot di ay kini. Hugtan usab ni Guy Ranod ang ilang nasugdan ng daan nga limpyong probinsya uban sa mga kadagkuan sa Sepadak diha sa provincial capital sa pagpanakop sa mga illegal nga drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Beatrix Hanson, News 5. Atol sa inauguration sa duha ka mga dagkong opisyal sa nasud kaganiha, mga Sugboanon nakatutok sa ilang TV screens aron sa pagpaminaw sa mga plano nilang President Rody Duterte ug Vice President Leni Robredo alang sa Pilipinas. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Among naabtan nga nakatutok sa ilang television set si Aaron, kuyog ang iyang higala, samtang naminaw sa inaugural speech ni Vice President Leni Robredo kaganiha. Nakahigayon sila sa pagtanaw sa oath-taking ni Robredo, samtang wa pa sila'y customers kaganihang 9:00 sa buntag. Sama ni Aaron, nag-inusar ang mitanaw sa inauguration sa ikaduha nga Pangulo ang tupad ni ini nga tindahan nga si Crescente. Duha lang sila sa minilyon nga mga Pilipino nga nag-atang sa paglingkod ni Robredo, labi na ni President Rudy Duterte karong adlaw. Excited na sila sa dakong kausaban nga gisaad sa Duterte administration. Wag tangang krimen sa Cebu o sa tibok Pilipinas. Mapeaceful ang Mindanao. Masulbad po na po ang mga problema dito sa Pilipinas. Problema sama-sama. Sama sa mga drugs, mga kriminal. Please state your Rodrigo Roa Duterte. Alas 12 sa udto dihang formal na nga nihurar si President Rodrigo Duterte sud sa palasyo sa Malacañang. Namatikdan nga di sama sa Davao City nga dunay live streaming, apan dinhi kutob lang sa telebisyon nakibalita ang mga Sugboanon. Ang mga kawani sa DILG Regional Office 7 mihunong kadali sa ilang trabaho aron pagtanaw sa departure honors alang sa outgoing president nga si Benigno Aquino III. Kining karinderya sa Sugbo, naka-tune in sab sa oath-taking sa bagong presidente sa nasod. Ilang panghinaot sa Duterte administration, Mao gyud ang usa ang kaning drug pusher yag kuan ba mga bata dili madaot anang mga drugs. Manginaot lang ko nga kanang matuman ang yang gi-promise sa mga katawhan o kanang mga drug lord jud o kanang mga kawatan nga masipos jud na o kanang mga street children gani nga maghugaw-hugaw sa atong syudad. Muginay pinakamahugaw. samtang si Floro mabalhin, bisan og aktibo sa simbahan, apan mitug-an nga uyon siya sa programa ni Duterte nga subling ipatuman ang death penalty sa nasod. Uyong yun ko nga ibalik ang death penalty aron yun maparehas sa ubang lugar sa nga na minus-minusan ang mga kriminal, mga drugs, mga kurakot. Ora gina. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Outgoing Mayor Michael Rama mitambong sa formal nga paghurar sa iyang mga sakop ubos sa Team Rama kaganiha. Si Leslie Caminadi Vistil sa detalye.
do hereby solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability Sayo kaganiyang buntag, hingpit nang nanumpa silang katungdanan isip mga bagong konsehal sa Dakmay sa Sugbo ang napulo kasakop sa Team Rama. Ang nagpahural kanila, mao si Adlaon Barangay Captain Nieves Nara. Always remember in God, the whole is greater than the sum of its part. Dili lang mo maglalis, magsabot lang mo. Na may problema, kami si Alvin, na ako. We will meet and discuss. Ayaw mo dire-diretso. Sa gipadangat nga mensahe ni outgoing Mayor Michael Rama, iyang gihangyo ang mga konsehal nga ipadayon ang mga nasugdan ini nga proyekto. Matud pa ni Rama nga tuod mahuman ang iyang termino apan di buot pasabot nga mawala siya tungod ana lang siya aron giyahan ang mga sakop siyang partido. Yours truly will be signing off, but in a couple of hours after July 1st, he will be signing on. Pasabot, pagpakito. Ang pagpasabot niya na, dili kumawa, I will be around to lead Team Rama. Gihangyo usab ni Rama ang mga nakadaog nga konsehal nga di sila kalimtan. Elected official, remember us, not when you are in paradise. Mapasalamaton si Rama ngadto sa mga supporters nga mitambong, kinibisan pa man ugwa sila hakuta. But we will never stop, as the mayor had said. The protest case has been filed. Yes. Si Vice Mayor Edgar Labella mipadayag usab nga ipadayon nila ang pakigbisog kalabot silang gidusong election protest. Matod pa ni Labella, padayon nilang pakigbisugan kung kasaman ang nasugdan ni Mayor Michael Rama. We will never be daunted. Let us continue the fight for good governance that has been espoused not only by Mayor Michael Rama, but 100 years of good governance service of the Rama family in the city of Cebu. Gihangyo usab ni Labella ang mga supporters nga di muhunong sa pagsuporta kanila aron sa padayong madasigon sa ilang pagpanerbisyo sa katungdanan. Subling misaad si Labella nga di gyud sila mobiya sa Team Rama ug ipatuman ang ilang programa nga rule of law. Nga dili nato pamuhungon ang kadasig sa atong pagsuporta sa pagmahal sa atong pundo. Kay dunay giingon nga once a burning fire is put out, it will just only leave ashes that will never rekindle of burning flame again of support and love to Team Rama. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Nanumpa sa katungdanan sa ilang ikaduhang termino ang gobernador ug vice-gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Uban kanila mauusab ang mga bag-ong napili nga mga board members sa lalawigan sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Lorraine Lumantas. Kaganihang buntag gihimo ang pagpanumpa sa katungdanan ni Governor Hilario Davide uban sa iyang Vice Governor ug upat ka mga bag-ong board members sa probinsya. Ang oath taking gisugdan sa usa ka Thanksgiving Mass sa Capitol Social Hall. Unang mi-take oath atubangan sa gobernador ang upat ka mga bag-ong sakop sa sangguniang panlalawigan na sila si Board Member Yolanda Daan sa 1st District, Board Member Horacio Franco III sa 4th District, Board Member Jerome Christian Librando sa 7th District ug Christopher Baricuatro sa 7th District. Gisundan kini sa pagpanumpa ni Vice Governor Agnes Magpali atubangan kang Justice Japar Di Maampaw sa Court of Appeals. Ulahing mi-take oath si re-elected Governor Junjun Davide atubangan gihapon kang Justice Japar Di Maampaw. Sa second inaugural address ni Governor Davide, iyang gipasalamatan ang katawhan nga padayong misalig kaniya o mibulig sa iyang kadaugan. Salamat kayo Diyon sa padayon inyong pagsalig ako. I thank all of you for your renewed trust and confidence in me. Gisaad sa gobernador ang padayon pang paglambo sa probinsya. Hatagan niya og prioridad ang pipila nga iyang buhaton sulod sa ikaduhang termino. This term will oversee the implementation of flagship infrastructure projects that will spur food production and processing, countryside investments, and community-based tourism.
Smart with tourism as a key industry. Dako kayo matabang ang turismo. Alang sa Aksyon Bisaya, Lorraine Dumantas, News 5. Mga balay sa usa ka pribadong luna sa sitio Tangke, Alaska, Mambaling, gimando sa korte nga ipademolish. Kini giaksyonan ni Zam Imbalzado. Ang yuta gipanag-iya sa mga sumusunod ni Alejandro Bagano. Ang mga apektado nga lumulupyo, gipahibalo sa gikatakda nga demolition ni adtong June 10. Apan kumpiyansa ra sila nga dili mahitabo dayon ang demolisyon. Nangayo sila og relocation, apan gipasapasa sila sa nagkalain-lain nga ahensya sa gobyerno. Midangop sab sila sa buhatan ni Acting Mayor Margot Osmeña aron magpatabang. Kay si Ma'am Margot, igo ka gyud niingon nga wa sila ikatabang, gumikanan kay private ang ning claim. Matod nila, dako kaayo ang ilang pagmahay sa gobyerno. Nanawagan sab sila sa bagong presidente Rodrigo Duterte nga mahatagan og hustisya ang nahitabo kanila. Mr. President Rodrigo Duterte, nanawagan mi nga mahatagan og hustisya ang nahitabo namo nga bisa na lang sa pagpa-implement ganina sa demolisyon, wag yun minahanay. Alang sa Aksyon Bisaya, Sam Embalzado, News 5. Team Rama mihurar atubangan sa giilang most outstanding barangay kapitan sa tibuok nasod. Si Warren Durango sa detalye. Ang pasidungog isip usa ka ehemplong barangay sa tibuok nasod maoy hinungdan kung nganong si Barangay Kapitan Nieves Nara maoy gipiling mo administer sa oath-taking sa Team Rama. Mato ni Vice Mayor Edgardo Labella, ang barangay adlaon sa dakbayan sa Sugbo gitagaan og padungog sa Office of the President isip outstanding barangay sa tibuok nasod gumikan sa mga nahimo niining programa sa ilang barangay. Gani, mismong mga opisyal sa barangay adlaon personal nga patimaw sa Malacañang aron pagkuha sa ilang mga award. Barangay Adlaon, of which Captain Nara is now the incumbent barangay captain, has been awarded by the Office of the President, by no less than President Aquino, then Secretary Robredo, and Secretary Laila de Lima as the most outstanding barangay in the entire country. Remember, there are 42,028 barangays in the entire country. But Barangay Adlaon of Cebu City has been singled out as the best barangay in the implementation of the barangay justice system. Mato ni Labella, dadani sila sa paagi ni Nara sa pagduma sa ilang barangay sama na lang sa pag-ila sa kababainhan sa ilang lokalidad. To underscore the fact that Mayor Rama had to empower the barangays as the smallest political unit. Because for us, there is no such thing as a lowly calling in public service. The office of the President is as important as the office of the barangay captain. Second, also to underscore the role of women in governance. Captain Nieves Nara had been barangay captain for so many decades. Usasab kini kapaagi sa paghandom sa namatay nga kanhi Kapitan Elvis Nara kinsa namatay sa usa ka motorcycle accident pipila ka bulan na ang nilabay. Alang sa Aksyon Bisaya, Warren Durango, News 5. DILG 7 na balaka nga basin dunay local chief executive sa rehiyon nga naapil sa listahan ni President Duterte nga nalambigit sa illegal drug trade. Si Jinky Rusit sa detalye. Sakto lang. Mibati og kabalaka ang regional office sa DILG 7 nga basin og dunay nalakip sa listahan ni President Rodrigo Duterte nga mga mayor nga giingong nalambigit sa illegal drug trade. Wa man hinganli ni Duterte ang 35 ka mga mayor, apan nang hinaot si DILG Assistant Regional Director Elias Fernandez Jr. nga way mayor sa Sugbo ang angayang imbestigaran sa mao nga pasangil. Kung pananglit do naman, ipaubos nila kini sa due process. We will allow them to explain their side, so following due process, but we just hope na wala sa 35, wala appeal sa local chief executives diri, no? Ang DILG adunay programa labi na sa mga first-time local chief executives di naglakip dinhi ang kampanya batok sa kriminalidad, partikular na ang pagsumpo sa illegal drugs. Busa pahimangno ni Fernandez sa mga mayor,
kinahanglang likayan nila ang malambigit sa bisan unsang binuang samtang anaa sa ilang serbisyo. So we expect ang ato mga local chief executives, especially katong mga newly elected chief executives, that they will pursue the President Duterte's pronouncement to wage all-out battle against criminality and anti-illegal drugs, no? Kung ang DILG pabuton, mas maayong kung si Presidente Duterte na mismo mo'y mupili og Chief of Police sa usa ka LGU aron malikayan ang favoritism. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Outgoing Mayor Rama mipadayag nga karon nga wala na siya sa serbisyo sa gobyerno, iyang ipangkiha ang mga tao nga mitawag kaniya og usa ka adik. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Ladies and gentlemen, layo na kayo itong giagian. Kamo, uban mag-ulang. Ako, 24 katuig na nerbisyo. Wadyo ko magtuo. Hasta ako mga parindi, Alvin, magtuo. Na mahimo kong adik after 24 years of serving. And you're willing to execute, I will file case of libel against all of them. Kini mo ihulga ni outgoing Mayor Michael Rama ngadto sa mga taong mitawag kaniya nga adik. Matud pa ni Rama nga karon nga nahumana ang iyang pagpanerbisyo isip usa ka mayor, iya nang lihukon ang iyang dugay ng planong mupasaka og kasong libel sa mga taong nagpataka og pasangil. Dugang ni Rama, daghan ang nasakitan sa pasangil bato kaniya. Ila binagyod ang iyang pamilya, hinungdan nga nakahukom siya og giha. Adunay mga abogadong miboluntaryo pagdala sa kaso, lakip na ang iyang anak nga usa ka abogado. There are lawyers around. My son, if he is also wounded about it, then he should be defending me. And if they cannot defend me, I might as well defend myself. Because I'm pretty sure they have done and wounded the Rama family. They have caused smirched reputation to us and definitely affected many of my supporters. Of course, they didn't believe in it, supporters, but some others have already been asking my relative whether it is true or not. Si City Councilor Joy Pesquera mibutyag nga aduna sila mga ebidensya alang sa ilang ipasaka nga sumbong. Usa sa ilang ikiha ang usa ka Jonathan Abilia, kinsa giilangan nagsugod og pakatap sa istorya bato kang Rama. Nga libel. And then naman sa tay uban nga para labi na gyud we're encouraging mayor nga especially against Jonathan Abilia kay siya gyud na started made stories. I was present ang iyang stand and we also are behind him on that aspect nga mo ipersige gyud ang pag-file og libel cases kay kung dili gud ni kanang filean ang tendency kanang magsige ni sila panaot and then takabaw unsa ang end sa ilahang mga pagpanaot nga to the extent na hiya noon di na lang niya kaang dungog ang ilang patyon basihas na niya ang tao. Si Vice Mayor Edgar Labella may pasabot sa ilang basihan sa pagpasaka og kasong libel. If it is intended to malign and besmirch the reputation of a person, and then if it is made public by publication, even if only to one person, for as long as it is made public, the malicious imputation of a vice, defect, or wrong is made with the intention of besmirching the reputation of a person, then the case could fall under libel as defined and penalized under the revised penal code. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Seguridad sa selda sa CPDRC diin gibutang ang high-profile inmate nga si Barok gipahugtan karon nga naa siya'y roommate nga usa ka Australian national. Si Roxanne C sa detalye. Wa na mag-inusara sa iyang selda ang high-profile inmate nga si Alvaro alias Barok. Kinihuman dunay nasagol kaniya nga usa ka Australian national. Ang roommate ni Barok nga usa ka Australiano na ila nga si Peter James Robinsons bago lang gibalhin human wala nay mudawat kaniya. Na Australian Rosa, dugay na nang inmate sa ato. Ano lagi tawag ang security complex? Di ba padaog Pilipino? Nakaway na to sa silda niya.
Ito mo, wala mo dawat nga silda. Wala ta mahimo among butang sa singa ni Barok. Duha na katuig nga napriso si Robinsons tungod sa kasong trafficking ug child pornography. Nagplano usab ang CPDRC nga himuan og extension ang prisuhan tungod sa kahuot na niini ug sa gidahom nga pagdaghan sa mga piniriso. Gilauman ni CPDRC Jail Warden Romeo Manansala na mahuman karong tuig ang jail extension. Hangyo ta mo kapasite sa 1,005. Oh, sa gwardiya sa gwardiya. Additional charge. Kapin sa 1,000 lang ang kapasidad sa CPDRC apan moabot na og 3,000 ang mga piniriso. Aron maakomodar ang naghuot nga mga piniriso, temporaryo nilang gibutang sa usa ka lawak duol sa kapilya ang 400 ka mga binilanggo ug mobalik lang kini sila sa selda matag buntag alang sa headcount. Alang sa Aksyon Bisaya, Roxanne C., News 5. Pagtapos sa contractualization ang usa sa mga tema sa gihimong tinuig nga UP Cebu grad protest. Kinigaksyonan ni Wayne Chua. Panawagan sa tinuig ni UP Cebu grad protest sa Duterte administration and contractualization. Matod pa sa former Vice Chairperson sa UP Cebu Student Council nga nangulo sa protesta Vince Dingding, ang contractualizasyon giatubang di lang sa mga bag-o pang ni graduate sama kanila, kundi sa mga Pilipino nga mamumuo. Mga graduates ko ron ang ila yung unang giatubang no kaya ang sa pagawas sa workforce na gigatubang ang grabe nga kontraktualisasyon ug pag-away siguro sa trabaho bisan pag-asa ka gikan sa kumpleto pa kag college grabe gihapon kay ang unemployment tungod kay sa nasod wala gyud tarong nga industriya wala tay kaugalingong industriya nga maka-produce og sakto nga trabaho sa populasyon nato. Gikan sa 67.1 million nga household population, 42.5 million lang ang dunay trabaho kun 63.3% labor force participation rate. Sumala sa Philippine Statistics Authority, 5.8% ang unemployment rate Enero karong tuiga, samtang 19.7% usab niini mga underemployed gikan sa 42.5 million nga labor force. Madungagan pagid kini sa mga bagong graduates karong tuiga. Kay ang contractualization lagi dako ang problema kay tungod sa kadaghan nga mo graduate, kadaghan nga ganahan mo trabaho pero gamay ra kay mo offer nga trabaho, daghan kayo gi-offer og kanang kontraktual lang nga dili sakto ang benefits, dili sakto ang sweldo, pahimuslan lang ka sa kanang mga korporasyon nga dagko. So muna nga maayo nga tantangon na siya para ang imong labor kay sakto ra pud og pag-compensate. As I think iyang gi-promise gani ngayon ang tangon ng contractualization. Grabe kayo nga dapat militant ta sa pagtan-aw nga iya jud ang tantangon kay grabe man siya good nga pagpahimulo sa labor no labi na sa workforce nato diri nga grabe kayo kapag pahimulo sa ato ang mga Apil sa protesta ang pagpawagtang sa K-12 program, paghatag sa libreng edukasyon, pagwagtang sa Visiting Forces Agreement ug uban pa. Alang sa Aksyon Bisaya, Wayne Chua, News 5. Ug sa atong light news karong hapon, Smart Communications mipalig-on sa ilang kampanya alang sa pagpangandam sa panahon sa katalagman. Niining higayuna mga kabatan-unan sa Santa Fe, Isla sa Bantayan ang ilang giseminar kahinumduman nga niadtong tuig 2013. Usa ang maong lugar nga nakaangkon og dakong kadaot human kini gikuso-kuso sa Bagyong Yolanda. Ani ang report ni Maria Jane Paredes. Ang kampanyang maging laging handa sa Smart Communications nagtudlo sa mga batanon sa angayang buhaton, agig pagpangandam sa umaabot ng mga katalagman. Dulan 200 ka mga bata nga nagpangidaron gikan sa 9 hangtod 15 anyos, gikan sa lungsod sa Santa Fe, ang misalmot niini. Ang kalihukan gipahigayon sa Santo Niño Roman Catholic Parish Church sa Santa Fe, Isla sa Bantayan. Kahinumduman ang Santa Fe lakip sa mga dapit nga gikuso-kuso kaniadto sa Bagyong Yolanda. Gipakita sa mga batano ng ilang mga nakatunan atul sa maong kalihukan. Pinaagi kini sa usa ka role play kung unsay angay buhaton panahon sa katalagman. Ano nga mag-andam lat kita sa ato panginalan subong sinang cellphone, battery, radyo. Ang importante sina sa radyo ang pagkuhan sina pamatilat sa advisory sa weather forecast.
Sa kwan naman sa limo, parang kita mag-back cover and hold. Dili magpanik o pamati sa gikwan sa balita. May paambit usab si Manang Pilang nga usa ka katikista sa iyang baruganan kabahin sa hinungdan sa mga nagkadaiyang katalagman. Dapat lang yun nga tudluan yun ang mga puyab, labi na sa mga basura ron nga nagpasagan ang mga katawhan nga way pagkabana sa basura nga maoy makadaot sa atong kinayahan. Ilabi na ang atong kahoy karon nga sad daw murag walay nagtagad nga patuyang na lang og putol og kahoy nga luoy na kay atong kinayahan karon nga wala nay makasampung sa aton sa mga kalamidad nga moabot sa atong panahon karon. Gitapos ang kalihukan, pinaagi sa paghatag sa smart communications o mga pahalipay ngadto sa mga batanon. Tumong sa programa ang pag-auhag sa mga kabatanunan nga mahimong responsable sa pagpanalipod sa kalikupan aron maminusan ang mga katalagman ug alang usab sa mosunod nga mga henerasyon. Alang sa walay karapusang mga chika, ubanay ko ninyo matang alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako sa JP Lau Cotsera, mga toward Vagay, nagkanayon. Kapag binato ka ng bato, mabubukol ka, sigurado. Agay! Maukadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!